Pa, kini bitaw bangad. Nga naman day Renz. Basig na gibang bilin ba? Kwarta. Atong kuton. Renz, murag sakto ka. Pagbilin biya na sila kwarta, palihi. Tama po mo no? Kay, kasagaran, ginapalihian ba yan na? Nyaon sa man, mananaw ta? Tara. No. Wala man. Hala. Ano? Naawas. Naagi di bay. Lo, tinuod di bay. Lapa! Pa! Nagpo ako gisa! Pa, una-una na ko pa! Utong kayo! Wala, bayo na na. Ah! Saan na ko yan? Pa, anong naabot man ta diri? Ambot gani Renz. Ano ay direksyon ni itong kinabuhi ay. Saon mo na ito ni. Pa, unsa di tawagan ni? Riprap manggunagod para dili may slide ang yuta ba. Kuya, dagan mga pangutana. Mag-engineer ka? Aw, way siguro Renz, basin. Kuya, ay napangandoy mag-engineer ka. Wa magani tay halos makaon. Mangandoy pahinong ka, mag-engineer ka. May pahipuyo ka. Bitaw kuya, tarong-tarong po na imong pangarap. Taas kayo. Pa, wa man siguro ibayad ang pangarap pa. Basin di ay. Sos kuya, para ra na sa nay kwarta. Pareha na to mga pobre. Dili na kinahanglan nga mangarap pagkag mga ingon ana. Abi ko nimo karon, sa panahon karon, ang mo eskwela karon pabakiray na. Kung wa kay bakir, di ka kapasar og board o dili ka katrabaho. Mao nay sakit karon sa gobyerno. Kung kinsa pa tong walang-wala, mao patoy halos di gyud papasaron. Ang kasagaran makapasaron kanang nay mga kwarta. Tama kuya. Pa, nakalimot na ka? Unsa naman po na kuya? So may nakalimot gud kuya? Pa, nakalimot na ka pa. Nga naay Ginoo. Kuya, pagundang na kuya. Pabiyatay ka unon. Bitaw kuya, dangan na nay mo ang pangandoy sa kinabuhi be. Asa man ta mangitag pagkaon ron? Paguna-una pod. Ay sus pa, salig lang sa ako ah. Pa, kini bitaw bangad. Ano man day Renz? Basig na gibang bilin ba? Kwarta. Atong kuton. Renz, murag sakto ka. Magbilin biya na sila kwarta, palihi. Matay. Murag tama pod mo no? Kay kasagaran ginapalihian ba yan na? Nyaon sa man, mananaw ta? Tara. Mga kiriyo. Wala man. Uy, ay bangag dito rin so? Di daw. Kata dia. Bagay. Hala. Ano? Naawas. Naagi di bay. Ano? Tinuod ni? Lo, tinuod di bay. Wow. Tak. Hala. Ya awas. Kapalit aja tag bugas ani bay. Tanaw. Basig na pa dia. Lo. Naana pod. Sirtiya ni. 200 na bay. Dili daw, pikas. Ala pa, kakita mo. Kuya, kapalita ta og bugas ug sudan. Oh, builas kayo. Naagi na palihi diri. Ina may gibiling kwarta. Tanawa dia, basig na pa dia. Ala pa, swerte ya, oy. Sige, tanawon sa ako diri ah. Ala pa! Pa! Nakakuha ko gisa! Ala pa, si kuya, nakakuha. Lah, tinuod ka Renz. Tinuod ganino, tanawa. Hala, oo. Pa, kwarta. Pa, ato sa diri sa unahan ha. Ala pa, narapod pa. Ala pa. Ya! Di, ano to oy? Wow, Sitiha, Merry Christmas. Yahaya na turunoy. Kapalit na dyan tayo sudanan eh. Pa, ba't sinata? Kay gutom na kayo. Si Kuya ni Batsina. Kuya, tikasan di ka. Tara. Ikasan, kinabuangan na. Suluhon man niya 200, tara. Pa, una-una na ko pa. Gutom kayo. Ging, pagdali ging. Kuya, maaksan di ka ba? Kuya! Bahin dito na, bahin. Kuya nga, bahin kanyo na! Yati ka! Suluhon mo na 200 ha! Pa, buhay-buhay na ni.
Kuya, bayan na! Sama ka, kuya! Mamaya, ka! Sunod, mana mo ng 200! Kuya! Ay, ko na ba? Kuya! Ako ko na yun. Grabe, kunin mo, silpis bang kayo? Sulun ng 200! Sige lang, Rins. Tagsagatos lang tadi. Kahit nito nagpon. Mukha, kuya. Ano naman, Sunod.